Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, maayong hapon diha ninyo, mga idol, og sa tanang tikpaminawan ning inyong programa. Palihog, itago na lang ko sa pangalang Paulo. Nagpadala ko ning akong suliran. Kaya gusto kong mangayo sa inyong advice. 14 years na mi sa akong asawa. 9 years ming uyab. Og 5 years na ming kasal. Og ang dili na ko masabtan niya mga idol. Kay matag higayon nga mag-away mi. Sigihan niyag balik-balik ang akong mga nahimong sala sa una. Unsa naman rong orasa? Diin kagikan? Sa opisina, good. Opisina? Ayaw na kong isulod sa imong bulsa dong. Ganihara kang nag-out. Nagutan na pa ka. Uyo di ka man day mo tuo sultihan. Siguro nag-date ka na po no? Nitukar na po na imong kaadarit. Ga, kabalo ba ka? Gagikapoy ko. Gusto na ko mo pahuway. Ah, gikapoy ka? Ngano? Pila daay ka rounds inyong nahuman ha? Sabay pila ka rounds. Gikan ko sa trabahoan ha. Gano i-insist man na nimo. Magkikan ko na chicks-chicks. Bisan wa tay gibuhat kada utan. Sa una di ay? Kapila ka nagbinuang sa una, dili ba? Balik na sab ka ng mga sala na ko sa una. Kay ngano? Dili ba posibleng buhaton na po nimo ang imong gibuhat sa una? Gusto na? Alingugog ka na kaing paminawon. Mao ba? Alingugmog di ay? Lisura yun sabto na ning mga babae, uy. Kuya Totoy og Lola Hubag, aminado man ko sa kong pagkapalakero sa una. Kinipot laging hitsuraan ta, maong duulon kaayo sa tentasyon. Pero sa una raman to mga idol, kay karon minyo nako og may mga anak na mi sa akong misis. Gilikayan ko na ang magbinuang. Pero ang problema, kay kung mabikil gamay ang akong asawa, mahimog yun ang dakong away. Kay sigihan man niyag balik-balik katong mga sala nako sa una. Iyahag yun tong digdigon mga idol. Gubot lagi kaayo. Uy, nga naman eh. Hindi naman ako maabre akong Facebook. Tama manuta akong password. Nga naman eh, uy. Di ka gihilabtan ni Mrs. Oh, nganong tabis kay kag tinanawan ako? Gilisan ni mo ang password sa akong FB? Kay nganog akong giilisan? Ga, kabalubay gud ka nga kailangan ako na sa akong trabaho. Ang messenger, importante kinaskuha. Kaya di ako kapasag report. Di ba pwede ra nga dito ka maghimog report sa inyong opisina? Nganong iagi pa manggit sa messenger ha? Gahian ni mo pasabton, uy. Paresa nang kailangan ako nga mag-send og picture og video. Asa ko man na isend ha? Wala ko'y labot. Ga, please. Ayaw palabda akong Ambi na ang password. Ambi ba? Kuya Totoy og Lola Hubag, maralagimig mga buang. Mag-away mi sa password sa Facebook. Kaya ang akong asawa, ilisan man niya ang akong password. Kabalo man unta siya nga kailangan ko na sa kong trabaho. Mauning karon, magsikid ako himo og dummy account. Kay kung masakpan niya nga na ako'y bagong account, iyaha namang kihabong ilisan ang password. Samok lagi kaayo. 5 na good ka account ang akong na-declare sa akong asawa. Si Mrs. Lacobert, di ba inana? May pagsalig magyuto siya sa kuha. Sa naul na lang kunin mo, part. Di ba nagbinutan na mga part? Maugani na diha, part. Ibis nagbag-o na ko, bugara man siya duda-duda na ako. Kada bag-away ra ba mi? Balik-balik to niyang maganda itabo sa una. Anak gitingali na mga babae, part. Usahay, makaunhaw na lagi kong mo-abroad na lang. May pasiguro dito, layo istintasyon. Kana, part. Okay kay na. Uy, makabantay ni mo dito.
Kumidjar bito part eh. Maluikos mga bata biyaan. Pagsabot-sabot ang gumon ni misis ni mo part. Kung magduda, kung tukaran sa silos-selos, robad sahad ayon. Ang gawag yun ni mo part oy. Lagi. Mora man itambal na mga babaeng silosa. Gabasa perme. Hurot pong kusog na ito na part. Hehe, masapit yun ang lubot ni mo part. Hehehe. Kuya Totoy, og lula hubag. Nagpagawas ra taon ko sa kong gibati. Namasin nga inyong mahatagan og tambag. Daghan kaayong salamat sa pagtagad ning akong story. Magpaabot yun ko, mga idol. Ang inyong letter sender, Paulo. Maing hapon sa to ang letter sender si Paulo. Maing hapon. Maadyong hapon usab nimo din ha, Kuya Totoy. Ug syempre, nimo diha, my loves. Kumustamos? Adlang Thursday, Abril 20. Happy long weekend na pod mga my loves. Way trabaho, way klase tomorrow. Sa taas-taas nga pahuway, no? Tulo ka adlaw. Nahala, ari usata ni Sir Paulo. Sir, may hapon, sir. Kani atong sender na kailagid mi ani ni Kuya Totoy. Puging pulis ni si Sir Paulo. Og shout out sa mga trabahante sa gobyerno nga nakadawat na silang mid-year bonus. Mura kini atong letter sender si Paulo nakadawat na ni. Mura wa pa rin gihatag siyang asawa la. Ambot lang ka. Lain-lain man ta kabuang sa kinabuhi. Importante nga kato mga kabuang na to, we have to leave it behind. Kumbaga biyaan na nato to ba. Dili na nato nadalahon pagsulod nato sa tuang kaminyoon. Maula ginay iyahang giingon nga kuno sa una rato. Pero once kuno sila maglali sa iyang asawa, sige man balik-balikon tong mga saan niya sa una. Munang mapungot siya. Kay nagbago na lagi daw siya, kay minjo na, nanay mga bata. Pagsulod ni mo ng kaminyoon, imo na isurrender tanan. Oh, imo isurrender tanan ba? Surrender mo imong sweldo, imong kinaiya, imong pagkatao. Pag abot ni mo das kaminyoon, itoy na kadiha. Sa mga lalaki ha, paminaw, itoy na kadiha. Nagkatawa ko sa itoy, pero kung gusto kang hapsay inyo ang pamuyo, mas okay nang mahimong itoy. Magpa-itoy-itoy, pero dili pod magpadaog-daog. Kana bang masunurin lang ba kay misis para iwas gubot, hapsay ang pamuyo. Ang leon, mauna ang inyong asawa. Tagayin na sila katungod nga magyaw-yaw kung badlungon mo. Tagayin na sila katungod nga masuko kung gahi mong ulo. Pero butan mo, ganang bastante ang hatag ninyo sa inyong mga partner, ginalaag ninyo, namuti na sila gumikan kay dili stressful ilang kinabuhi. Blooming na sila gumikan kay tama ang imong gibuhat sila. Kung na sila kalipay gamay, imong gipadako. Dili kay kung na sila stress, imo pong padakon. Di ba la? Yes. Sir Paulo, sabta na lang yun na imuhang asawa. Unya, lambinga kanunay. Para less ang away ba? Kada mo aksyon gani o kasuko, halok kay na yun. Usa ka mo atos trabahoan deposit sa. Para daily siya magsiging huna-huna nga makikita pa ka dintong pulana o kinsa pa ng mga edit-date ni mo. Maong depositohe kanunay. Bitaw kidding aside, kining mga silusa. Ang ilaha ramang gidaana nga ma-feel nila ba? Nga sila ragyod. Kanang i-assure yun na nimo sila kanunay nga ang imuhang pagmahal, ang imuhang atensyon na agad nila. So para maundang na ilahang kalangas na lumse sa pagmahal. Salamat Sir Paulo sa pag-share ni ining imong story. Wa ko magdahom nga naaday kay inanang mga suliran sa kinabuhi. Bitaw sir, thank you. Ug ikaw po diha my loves kung naa kay problema nga gustong ipaabot diri namo ni Kuya Totoy, gusto nimong mahimuan og drama sa radyo, ay kabala ka kay pwede ra kaayo kang mangalyas. PM lang. Salamat sa imong pagpadag suwat letter sender. Murag gimingaw na pugo nimo ba? Salamat kanay mga asawa. Kuan na kuilang ana kana uyon-uyon. Onya ayaw pa-assign og kuan layo sa iya, pa-assign og duol. Para ma-monitor kaniya, para pod nga every time nga need kaniya. Dali ra ka matawag ba? Di ba la? Yes. Salamat sa imong pagpadag suwat letter sender. See you soon.
Ako si Kuya Totoy, muhanggat kaninyo nga i-follow, i-like, i-share, o i-subscribe, o send mo stars sa mga Facebook ni Lola, o tanaw mo sa mga reels. Lola Hubag Love Radio, Kuya Totoy Love Radio Davao, o Love Radio Davao P. Ako si Kuya Totoy, Ug ako si Lola Huba. feel good lang! Always!